live na na. Oo. Sakto ra na. Rotate, taas. Ah, yan nira na. Pa. Sa oras ron. Ada dito. Dito struck. Saan na yun? Okay, good morning mga kapobs. So, dito karon sa usa ka pinakasikat nga resorts diri sa Bohol, Panglao. So, pabugnaw sa dito mga kapobs, no? So, pawa sa stress sa nga nagiang bagyong udit. So, birthday party day karon sa tuwang pagmangko, no? So, collaboration sa akong iyaan mga kapobs, no? So, di ata karon sa pinakasikat nga beach resort diri sa Bohol. Panglao, Bohol. Beach resort, no? So, ano siya ka nice. Atong area diri. Shout out sa atong mga viewers, no? Mga viewers diha na all around the world mga kapobs. So shout out, so kumusta? So karon pa ta nakabalik og kapit diri mga kapobs. So medyo kusog-kusog gyud ang hangin diri. So atong mga kaigawan ni mga kapobs, so mga relatives. Bisa, imo kay kapobs. So manay ugpo group. Ay, kagay sa kapobs tagay. Kumusta dia? Alright kayo. Okay, okay ra. Kumusta dia? Okay ra? Hindi kayo. Gana di manapal. Oh, kumusta? Shout out sa atong mga 1 million viewers, mga kapobs. So karon taon mo dive ta dito sa dagat. Pa. Ang mga bata. Oo. Oo, bisilo. What's up? What's up? Shout out sa atong pinakakusog nga utol. Chef Torrijos. Manay aman sa atong nag-birthday mga kapobs, so atong ning igsoon mga kapobs. So atong dungon dire ring atong pagmangkon nga naligo sa dagat. Hello. Hi. Hello. Birthday girl. Hi. Okay. Ligo na mo. Hi. Woohoo. Oh, shout out sa atong viewers, no? 1 million viewers. So, shout out. So, pwede ta mo comment. Mga kapobs, so, pwede ta pre-shout out ta dire. So, live ta dire karon sa Panglao, Bohol. Pabugnaw ta sa init nga panahon. So, wala man kayo na damage sa bagyo ning Panglao, Bohol mga kapobs. So, laira dito sa tong area sa Concepcion, Danao, Bohol. Dito sa mong area nga perti gyud ka damage sang kwan. Daghan kag damage sang naagian sa bagyo. So dire mura ra mag normal mga kapobs. So pabugnaw ta. So perting langawa sa mga bata. O pre-shout out ta diha sa atong mga viewers, no? Pre-shout out ta. So man ato ang update karon diri sa Panglao. Comment lang sa atong magpa-shout out mga kapobs. Pre-shout out ta. So kumusta mo dia? Kumusta? So murag taon ta nakaligo sa tubig nga parat. So, shout out sa tong 1 million viewers. So medyo nakapamahaw na gid ang mga kabobs. Busog-busog na.
Dali natin. So Panglao, Bohol. So Amarilla Beach Resort ni mga kabunso. Ha? Oh. Og diri ra humno na to ang live mga kabunso. Sige, amping tatanan. Og daghang salamat sa atong mga viewers. God bless. Open kuya, open ka subscribe ko. Oh, Karon kailangan mo na ko ilawad. kana. Subscribe.